atong episode karong adlaw, si Satanas nangayong pasaylo sa Ginoo. Nayo sa katao ang iyang pangalan si Juan. Kining si Juan tanang sala naa na sa iya. Kawatan, killer, drug addict, o tikasan. Sa dihang namatay si Juan, pagsaka niya sa langit, naabda niya dito, tapat di ay ang impyerno o ang langit. Naadatang sa impyerno si Satanas, naasad naglatang ang Ginoo sa paraiso. Sa dihang nangutana si Juan sa Ginoo, Ginoo, asa man ko masulod? Mitubag ang Ginoo, Juan, sulod sa akong ginharian. Mitubag dayon si Satanas, Ginoo, di ba si Juan kawatan, killer, drug addict, tikasan, naa na sa iya ang tanan, unta, diri na siya sa akong ginharian sa impyerno. Nganong gipasulod man gihapon nimos ka sa imong ginharian? Mitubag Ginoo kay Satanas, Satanas, nga naman ay nangayon ang magpasaylo anak. Pangayong pasaylo kay pasundon kadayon na sa akong ginharian. Mitubag sa Satanas over my dead body. Di yun ko maayong pasaylo. Mga pamalan, walay bisang usa ka nato ang makahusga sa atong isig katao. Ginoo ray na ay katungod sa matag usa sa paghusga